gastuhan yun no, expenses jud kay ni. So at nakita nga diin mao ni ang tanom sa mga atsal. Okay, so taas kayo siguro mga pila ka taas ani Brad? Mga 10 meters ne? Siguro mga 10 meters no kataas, kalapad ang plat. Ha? Oh. 30 na, 30? So, taas kayo no? So ni adin he, makita ang ato nga tanom sa mga atsal. Okay. So mao ni ang ato nga owner din he, no? Si Brad Japit. Dili. Brad Japit. Okay. So pila ka bulan po ni Brad mag-harvest ani? Sugod sa pag 60 days no? Okay, nahimutang din 2 months. Huh? 60 days. No, 2 months po no. So sugod sa pagsidling, pagtanom sa sidling, hangtod maka-harvest na, no? Aton hibaluan nga 2 ka bulan harvest na ita ana, no? Okay. So mao ni ang porma. Siguro mga 4 ang kalapad. 4 tinta kataas. So ani Brad, pila pud siya kabuok sa isa ka plata? 90, no? Atbang na siya. Grabe din. 180 din sa isa ka plat lang makatulong. Makita na to nga matanom ni isa ka plat, no? 4/30 ang kalapad din, ang katason 30, musulod ni siya og 90 ka seedling, no? Nga atsal. Okay, so makita atong i-video. So nindot ka din he. So atong nahibaluan nga kini nga area kaniadto mao ni ang area gihapon nga naigo sa dakong baha, no? So sa panahon kaniadto gihimo ning basakan gini siya, no? Pero sa pagkakaron although kuan na ni siya, no, gitamnan na lang sa lain nga mga utanon o bidsti katas so, grabe, no? Dili basta-basta ang effort ani, ang financial, ang kahago, no? Pero dili na ibali kay mo balik ra man gihapon ang mapaghago. Muhatag gihapon na nato og kabalikan, gantihan gihapon ta nga malipay ta, mabi na makabaligya. Okay. So grabe kalapat, pila ka plat ni? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. Pila ni ka plat Brad? 30 makatulong, grabe. 30 30 90 times 30 pila na okay, so dako yung harbison ba, no? Niya din sa sitio Tulan kung mobisita mo, no? Tawag to nga farm sa atsal. Okay, so nindot kayo, no? So kaupat na ning abono. Sugod sa pag tanom, kapila na nanimo ni na abono Kaupat na ni. Ay kaupat na ni. Kuano ni sa adlaw. Hapit na mag isa ka bulan. Okay, so atong nakita ni kani nga mga tanom sa atsal, hapit na ni siya 4 months, no? Mao ni ang sitwasyon sa iya nga hapit na ni siya mo 1 month, sorry. Okay, hapit na ni siya mo 1 month, no? So tako na, no? 29 na mag 1 month. 20 karon 29. Okay, so mao na ni ang sitwasyon, no? Sa maong tanom sa hapit na mo bulan ni karong 29 February. Okay, mao ni siya. So gi-applyan ni og sugod sa pagtanom kaupat pa mag-abono. Unsa may sekreto nimo Brad nga ini pagpananom? Kuan ra. Ha? Kugi. Kugi, no? Kugi og kinahanglan jud og kahibalo, no? Kay kun wala tay kahibalo sa ato nga pagtanom wa gyud failure. Og usap po daw ang kinahanglan jud ang blessing sa ato nga kahitas-an, no? At sa atong Ginoo. Mao gini ato gyud isubmitar ang atong pagpananom nga itugyan ginato dai sa Ginoo. Man ilang sekreto din sa pagpananom, no? Sa ilang pagkugi, sa pag-atiman og usa pa sa ilang paghangyo, no? Sa panalangin sa Ginoo. So labi na, no? Labi na kunting init, grabe pud. Survive man pud ni sila init, no? Survive og bubuan. Bubuan lang gyud.
So mao ni ato nakita karon, mao ni ang tanom sa mga atsal. Nindot kaayo siya kay kuan man. Dili katubo ang sagbot kay gibutangan magsilupin oh. Malts. Ha? Plastic malts. Plastic no. So mao ni. Mao ni ang gi-apply sa Amerika ba? Mga dagko nga mga farm mao ni. Dili ni basta-basta mahal bi puning mga kini nga silupin. So ingon ani, i-applyan gid nila. Kay kung dili ni applyan, apson man ni og kuan, apson ni og sagbot, no? Kay kung dili ni applyan og silupin, apson ni og sagbot. So hago kayo kay magbunlay, no? So mukuha ang sagbot og sustansya sa mga tanom. So murag mo muniwang sila, no? Mukuha og sustansya o abono. So ingon ana ang sitwasyon sa ato nga atsalan dinhi sa Sitio Tulan. Bisita lang mo. Kung gusto mo gusto ninyo masaksihan, no? Ang mao nga atsal nga mga tanom naa dinhi sa Sitio Tulan. Ang ato nga tagya ini si Brother Japit Gonzaga, no? Ay mo kalimot sa yang napon siya Facebook page, no? So update po ni sa yang mga tanom. Bisita lang mo sa iyang Facebook. Aba ni but. Og si Mother G. Okay. Tanatanal na mo. Medyo ang atong panahon nindot man kay atong panahon kay init, no? Kay kung sige ulan lata pod ang ato nga itawag ta nga mga tanom. Okay. So dinhi kutob. Thank you for watching. God bless us all.